Ano na kanina. Uy. Dili lang sa unaha. Ala lang. Kini unahon lang. Say reaction nimo no sa kining nahitabo karon. So anda mo kanunay nga sanong say sakripisyo lagi. Pangayo simba. Nag-uol man ko kay dili na ko kasimba kada adlaw. Mingaw naman kung tanaw na ko nga sirado ang simbahan. Wala dili na ko ka dala exercise ba kada adlaw simbahan na. Nya karon nag-uol man ko kay sirhan naman. Wa pay bawi ka sa ibalik. Wala pa may baw mo nang mag-ampo gud kanunay. Mo pinitin siya makanto para makabalik ang pag-address simbahan. Sa mga kaupungan Kanang Divine Mercy, Divine Mercy. sa Sacred Heart of Jesus, among kapunuan dirhin sa kuta, sa St. Jude, daghang ning kapunungan nga apilan. So na mga kalihukan sa simbahan nga na wala na dayon. O wala kay tungod na wala naman may kasimba kada adlaw, wala naman magkita-kita sa mga mga devote, mga debosyon. Sa panginaot ninyo karon ma. Hinauton ta nga labing sayon mabalik ang pag-abri sa simbahan aron diha ra man may nag-uul gud mi kay diha ra man Kalipay gud ninyo ang kanang kada naimisa kada adlaw man simba mana na among kalingawan mga tigulang na daghan pa mo manimbang mga ulang rapid daghan po sa gara wala na rain or shine mo anhag ng simbahan. Sa tingalan ga dinhi mo namo nimo man ay Si Belen Galleros. Evelyn Galleros. Okay, nay usa ngalan nato nay? Tita Blasco. So alang nimo Nag-uul po. nag-uol jud. Nag-uol gyapon kay siyempre kada Domingo mangita ni simbahan. So unsa may mga gihimo ron ninyo karon? Mag-ampo lang sa balay nga unta mabalik. So murag karon pa ginanitabo ninyo. Karon pa sukad-sukad. Sa gumikatong pagpanamastamas no unsay may mga pagtulon-an ninyong Nangakurat me anong naingon ana siya. Wa pwede nakabadlong adto nila. Wa gani may mahibalo. Wa na may tao. Kalit lang. Alang nimo matag importante gyud ang misa matag. Importante gyud ang misa. So di na may kadungog og tikbalang. Sakit gyud sa Mingaw, sakit gyud. Mingaw. Walay bagting. Mo di gyud bagting matungod. Wala madungan. So unsay ipaabot nimo sa simbahan? Unta mabalik. Dili na madugay. Madali lang. Sa tingala nay? Tita Blasco. Okay, usay ngalan na to nay? Vicky Koningko. Ma'am Vicky, so alang nimo no. Usay gibati nimo. Ay subok gyud kay naanad man may aning simbahan. Among buhaton magchaplet na lang mi kada alas 3. Oo. Kay para mahulipan ang among pagsimba kada di man ko simba na kada buntag tungod sa ako'y sakit nga malipong ko. Pero hulipan lang nako dire sa Divine Mercy. Ngay unta kasulod dira. So ano na lang mo sa Divine Mercy? Dire na lang. So naagyo ng pagsakripisyo ninyo. Kay usa man sa gipangayo ang penitensya, andam gyud mo. Penitensya, basta lang nga mabalik ning ni abre. Nawa pa man takabalog kanus mabre. Sa dibawan nimo 1 week raman. Di lalim ang buwan yung gibati. Dili lalim. Bisag katong bata gani gamay tong apo to ang kauban. Mingon og kuan, English speaking ng bata. Iyang ingnon iyang lula. Nanay, I don't want to go to another church. Ang love jud ninyo sa inyong simbahan. Good. Sige. So tingala na to ma'am? Vicky Koningko. So sa mensahe nimo labi na sa simbahan. Nga unta madali ang pagbalik og abli. Mao pay kuan sa uban nga mga tigulang nga naanad na pagsimba gyud kada buntag. Madali unta dili unta madugay. Kanus aka na
sakto na baka ning among pagsakripisyo. Madawat na bas obispo. Okay, okay.